Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Pinalamatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala ka inirot tanong sa nalagay di umuro. Piray resyo kami atay, ang anisyo ginawa. O piray ari ka, yung nadmatay. Naman hindi mga kamatay. Nah, ada penalam ba? Alimur ka wallah sa kapakatubot ka. Kaya nga buta ano daw. Nawara niya nakapkunsa. Kullu bani adami khata. La, piyakata na ng nabi. Lao ng buta ano daw nagkaribot. Kau di ka mo maribot na baka ni makasumago di karibot, baka nabi di karibot. Pero mga nabi na karibot dikira. Apa yang surah na karibot? Lamo na buta ano daw na karibot. Ayaw to pagmin niya nakaribot tanong takang beradusa. As uy nabi akan bidi-bidiwin sa daradat so ap karibot utaw. Na ini ba na yung nabi wa khair hatta inat tawabun. Ay miya kapi karibot na dito bat. Ay mana? Natimo-timo sa mga pipiya ko mga tao na utang maubeto buat. Maubeto buat. Gaya nga dunia na dudu ang buat tao. Apa pagin tao na manusia na dudu ang klase, na dudu tao, madang na tao nga sobrang 8 billion na tayo man to kaya paada kalian. Uy na dudu ang klase tao. Paganeron aklase na manusia abara taubat. Ikadua klase manusia na darwakan. Na basta giyang kaya di nga di ka pagintaw na kailangan na mata ko ako dua. Aganeron na mata ko sa giyang ko to ayaman na niya na matrix ka ginawa nga siya matatago kung pagana betal. Kau di ko mata ko sa unta pagana siya na siya sa unta kadua siya. Ano yung mga dadal mo? Ano tanong para bilangan sa pamikiran tanong? Ayaman na niyan. Natagda nga ginawa Muslim ka. Kung di ka Muslim nakapir ka, siya matawag tagin. Tagda nga ginawa ka, baratawad ka. Kung di ka baratawad, nadarwa ka. Siya mapad kumabad darwa ka. Tulay pada na niyan. Tagda nga ginawa, maginawa ka. Kung di ka maginawa na maligid ka. Tagda nga ginawa nga, amauntol ka. Kung di ka amauntol, napanalong ka. Tagda nga ginawa nga, amapiya kay katero, kung di ka maratay katero, narok tayo mo dulo. Iyan kaya inali wallah, adua ka klase, abas tadi ka mapad, siya ko ditubat, na siya ka mapad, hudarwa ka. Soalnya dumidisay siya. Faman lam yatub, faulaika humud zalimun. Sad natiwala sa ditubat, na mata na si mapad kumadarwa ka. Soalnya na SML, yung nabuso manusia. Ay mana na uli ka tam kada ginawang apad ka kubarat taubat na siya ka mapad kudarwahan. Na siya tanong kagri niya ginawa tanong. Na kami sa tanong yan, mga manusia tanong, apkaribat tanong, kami siya tanong. Namiya kadadak na kami siya tanong. Kabayak na yan, siya ka na yung mga focus. Daw na kutuba ko. Bayan. Apiato na, pero na siya ni man to iraramig sa mga targhib siro at tubat kagigi ikalipatan ng mga tao. Eno daw pag marusalih kadap tubat. Ani kini nga tao. Basta mada sudi tubat na mada sudi mga gilbak sa marusalih. Atay pendewatan, atay pendew no kay di na tubat. Pwede putinti ka tao eh. So ayaman niya na sitan ni paramig, ako fokus ako mga tao so at tubat. Ya kadak-dak laki alunya sa Quran. Ya kadak-dak laki alunya sa Quran. Kumani Nabi na ayaw po yung kuno na aking tua, kapakaptubot ako mga tao, pakapumbalingan si Allah.
Nagyan ka iya, kang galaba ka, siya ko mga dusa, yan nga, kang galaba ka, siya ko mga dusa, na dua. Laga dia pituro ka wallah. Laga dia pituro ka wallah. Naptubat ka. Pag istighfar ka, pumani ka sa sarila, ulit na naptubat ka. Dia na pag istighfar ka, tubat. Nang video na, isa-isa ka tayo ng mga tao. Na mapendenan suwan. So tigo mga ulama, innal mutalabata bi fi'lil ma'muri a'adhamu min mutalabati bi tarkil manhi. Ay mana niyan naso kasasakata waga ba o kapenggalbakan ka o mga inisapar na mas malaak kasasakata waga ma kung ibagan ka kung mga inisugo. Ano to na pakadali mo na kuwan siya. Ay mana niyan nasukang galbakan ka kung mga inisapar laro na pinagbabawan na dusaw to amala. Uway nasukibaga na ka kung mga inisugo na mas malado siya. Siyabot niya ko talo to tulad yun. Laro na inisapar na isa sa parot. So tingin suminggalbak sa dusa na tila ka uto. Na mas lebih at tila ka so di penggalbak kung mga inisugo. Ka uto so mas niya kabubuo kaya sa utong. Na ito na ibarat yan. Ba't harap matulad pipi? Atang mabati yan. Tanong may pipi tulad na yan. Ay tulad na yan. Na siya kumasa o Adam alaihis salam. Guni adnu Allah. Guni adnu Allah. Tulad pitaro wallah. Wala taqrabah. Hadhihi syajarata fatakuna minadh-dhalimin. Ano tayo, ako may atas si Kamben, importante na, piyas sasata ka na, siya mo tumamo. Oh. Di ibarat yan. So, kang ganun ka kumain niya sa par. Pitero no kata siya para niya na ubah kanu saya ubay. Aya ikaduwa ni manawon siya. Alam pa namin sa Quran na ubah kanu kan. Huwag kayong kumain sa itong puno na to. Pamawan, nagyan nga sudik na nawawan. Kayo huldiyo. Ubah kanu kan siya. Aya to amiya ko niyan. Na ini saparon, ubah kau ubay, ubah kau kan. Namiya ka kan sila no, miya ribat. Na ayak yang gelba kanino sa giyaw ta keribat yan na demarin subay ginawa. Napso. Katya pesir o saitan nagya kung itong ayat. Ay kiti na pitiro yan na ubah kaun ubay. Nabapitiro na ubah kaun kan. Ako po nga siya tingin makakana kayo hold na kayo watatap na miya tatap kan usurga. Tiap sir mapu karuman yan na initirgibinon. Na taman sa demarin subay ginawa kabiro na matatap sila ro na boy sila miyakakan. Ay pitiro wala na ubah kaubay. Na ayam ya suguk yan na isasapar. Na sudin sukya sugukan yan nun. Na kinuha wala aputan ng Adam alaihi salam si pusuga na ini transfer yan sa dunia. O pamako cellphone hindi bluetooth yan nun. Pagkawakasan, hindi sirit yan sa dunia. Adun naman nakata. Na sabab sa uta ayam ya suguk yan na isasapar. Na diuro ka niyang wala na mitugod si wala. Na isa mi adoy usabay ko mga ulama nagiut abiyang paglu Adam alayhi salam sa kapumani ni sarila ko Allah na piyat timo sulutan na mas malas mi paglu sa kapunguro yang wala sarila. Okay, na really na sa kanya wala. Agi ayam ya sopakyan na isa sapa. Nabat to kanya miya kapunpun. Gitu ayam anan yan na kagaya tulad din. Ikadua tulad niyan. Agiyan ko to akiyagiraw wallah Syekh Iblis usjudu yuta pugo siya yung tagutan. Usjudu li Adam. Ay mana usjudu Adam na subuan ini subukiran asjudu ni su Adam. Subuan. Aya ini subuan na sujudu niyo. Fasajudu na lawan. Malaikat na sumujud. Ila iblis, subuh ke syaitan.
Aba, sudik tanwa sumiyangka. Wastakbar ini puro na ginawa niya ami pupuro. Siya sa mga padayat na tinanong man sujud dia kan siya, mas mapiyakulis kaniya, napun ka sa kaniya sa lupapak, napun ako sa apoy. Papuro kay daradar. Ini puro na ginawa niya. Masya Allah. Nasunsok niya sa pakanir, namipupuro pun, namimbulis so iblis ang malaon. Ayaman na kaya murkaan. Nasunsok kaya murkaan, ayaman na malaon na, dito na pagkatawbat mo na, babubangkit na niya. Gitu, kasakit o, kaya sumuwa siya kaya man isusubo. Hindi mas makapin niya. Since Musa yung taoras, ayaman na niyan, na doon yan kang gulo na kung inisubo, na mimbulis kayo na malaon, kaya murkaan siyang taoras. Ay ni kan gawa kiblis na lana tulalay. Niya patutunaw ta kapiro ka lana tulalay. Ngayon to, napansin niya ko kamurkan. Ayaman na ta kaya murka iron na miya din sa inam ubos iblis na bab makasurga. Wadab tiro sa ulama. Na tiya taron karan sa urana yung di pitire na suro iblis na katawbat ni Allah. Ini masa dua na Quran. Mas mapun ini sugu ko iblis na danyan manggelbak. Nagyang nga dua dusa na lang ito na yung di manggelbak. Ay dapat yun. Ay kada sugu na datanong gelbak ka. Puno ako syahada. Nagyang nga syahadatain. Tapi yagi na muna wada kada sugu siya. Yung tapusin ng taburo. Bukitan mo kagi na ayaw to mga pati na baro. Nagyang ito at tigin mo nito. Kung tadi ka man la ilaha illallah. Lagi pa ganun nagyang ito nafi wal ithbat. Namun ta nafi wal isbat namun ta kasengka kakulangan taman. Na mga day, miya sangka kasulang na sengkaan. Agi swallay mitero. Wama yu'minu billahi aktsaru wama yu'minu aktsaru billahi illa wa hum musyrikun. Kaya katanan wallah. Ayat 3 Allah kadang kung mga tao akipa para tiya nasundod ang kira na mga pananakot to. Mana mapaparat yan, kada kalaro na mapapanakot, mga pananakot to. Nanuri di pananakot to. Tabi ako mga lakostan, nabostan na lang ako na mananabagtak na tinamikan pasin. Ganun. Pamalian na kami nanabagtak. Allah. Masya Allah. Pamana, ayap ya ka sarigyan, yung tatagagtak. Dahil taro ba din dito, tagagtak ka ba ka sa suong, kakaligat siya ka. O pamaw kakasugat na digad na kipagutong, hilapit siya ka. E nung ito kabat niya. Ini pandur ka wallah. Kau palalakaw ka. Na anda mga mas nunduan ng nabi. Ini dunir ka so. Bismillah tawakkaltu Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Lalakaw ka. Okay, nabubugang nga wala sa pamikiran. Meron dinuwit tidawa. Siguro gini, ang atubur ko ba masugat karon na miya. Tibubog miya gut karon. Teka na ino ka sa wallah. Api agibong la ilaha illallah mga pagariya. Na ayat tanubu iyawidakan nga tauhid ka giyang kay tauhid pinggalabu ko nabi sallallahu alaihi wasallam nasusuk yang galba kanila tamang mga pagarinian mga tengdimisan hindi ka bulyan sunod di pinaka mapendakan dawat kadua pagalan tanwa pinaka importante nagyang mga fiqh mga hukuman aw baso ko kaya pa kablang wag ma natabi ako mga sapulo na bay no leftero abad na pangilatiran sa kataw buwa kamurkan ako niyo. Ay kadang kung mga tao na uso kapag siya ko agad manapya sudah pa lang yan ko dan makapangali na mas mali kapag siya di sulam. Maratiano siya. Di mabagal ni mali mak nabubulang gitu ba. Kana ba kasandagan? Pamana kana ba tao di punggayan? Ay pagmin na kasi ipa ma. Lagi ako to ay ko uyab ay nga pagili na so kana di kapag siya ko agad ma. Uwi da sa mga hukuman na miya kalubay ron sa mga tao. Gitu kaya tiro na taburutan ng kagir at yan ko na ng tabi niya kagir. Agiyat kin nakakabagay sa dawat. Ino mapya kapwa makinig kadap ka sa gabagaon. Bano yung katigyan so kapwa makinig sa datar o kapagpagan na dangka o karanak. Ina dito ka ba dito mamamanaw ta katiro yan. Ay mana ko di ka raram na dili ka sudo utak tiro ngani ko sumalay buntak pa bareng ko na atsuan ka di ka kesabutan ng utak tiro. Kawai. Ami ka krip-krikat na pagitong-pagitungan nakaram deboy kesabutan nun. Natabi ako makasakro na kate kaya record siya na ita di pa kapwa makinig. Kenapa di marata? Wih, na mas mapya. Kailangan nakasabutan na kagiyong taptiro niyan. Nakanaba din ito pripita-pripitan. Ako pa kaya namatiro iyan, ada nga man. So mga tao, di mga tao makinig na sa singay na wala sa siksa amala. Singay na wala sa siksa amala. Waqalu law kunna nasma'u aw naqil
ma kunna fi ashabis sa'id. Aduh, ti mga tao wakyo may hapa mamakinig tan piyaw. Butan warip ketutong sa narakasa yan. Espesyal sibi wala sa mga tao. Adi mga tao mamakinig. Ako nung pa ka naglumalabos. Ha? So ayaman na niyan nagyong tadi pa ko sinong tagutan o telo tanong na mo takabos na miya kapira puno ra una ini no di pagada lagi mo kapugutan ya ko na di ka tagong siya ginawa nama ko mga 3Ds na may nga si Ali Madi 3Ds ila pamarakad ng mga lima eh kakarama karo miya bala ka sa iblis ha pamarakad na ada mo ino ko studio di miya ka mung siya ako sa iblis ay dapat ka ayaman na niyan na kailangan nagtanong ko kapag panahon ta kapakadal matanong kapakabulablang matanong si ko ma sabot si ko ma dia mo tayo ba na niyan akyamor kay ko iblis nakunote niya aton ito yaman na niyan adunian aton ito yaman na niyan na miya supakyan ay miya supakyan na alamat isusugo ay kada kada isusugo dito miya supaktan pamanditan way kiudo kan la hawla wala quwwata illa billah yung takaba sa guru kayo tayo mamaya potuluto ang tatigin na dua tema na tigin suka bagay sa dawat dua da'wat al-mujmalah itu dah sudah juga pa sa guru kayo ikadua na ad-da'wat mufassilin da'wa mufassal ay mga mujmal na pwede ka makapangalin na kapakayan mo agi na dalil o tatigin agi balig wa anni walau ayat. Kalau tak payah bisa sa ayat, nasa nama gila ka. Suwalay di mga den, suwalay di mga. Kung tak apa gila. Nabi ka kepakayan mo. Naswati kan semua ulama. Lagi itu kira na mufassal. Pamaw ko na eksklusib ito. Anto na ayar ka natin kasimbayang kanu, kasimbayang lima rizki, lima berasal kawan wala. Bulbul niya na sa pagitang ka. Anto na kita kasimbayang na kuna, yung mga sinipugusya. Ato na yung mga wajibun, ato na yung mga sunatun, ato na yung mga hukuman, ato na yung mga rukunin, ato na yung pumakabatalon, udah isa na din yung mga prurukuruku. Na ayaw po kapakasya na sa mga ulama, na dito na sulit sa mga ulama ito, tigil ito. Pagkadadan ato na yung mga hukuman. Niya kadak-dak na hukuman, ayaw man na niya, kaya kailangan makasuatan na ron. Piyag-ibugin niya kasimbayang. Ganda kang tanong, tabi ako makasapulo. Kumundak tanong siya, nga di po po wala. Ay abud na ganda bagay na mapini na marata ko to na mapi ako na makarata siya na mapi ako na marata siya bisa di pulang sa akin ini ay di pag-istorya sa wala buto ada bumi kay lang miya tama sa mga tayo man to gibiya ka sa kisang siya mo daw datan o may naman na kaya mga tao di simay no takaba siya ko tagurutan o di matao simbayang apya so pati ka na buto na pati ka tidak nga to pa ka na may kakalbun makada ka na dito naman yung matao sa ginawa apeso ka panguro. Kaya nga Arabik na pinaka marg na paganad ni. Kaya basta ribatan ka sa batang, sa timang mo batang ribatan na kaun. Amiyak ka to balak, wala sa batang bari singa, bari sibu. Alin na ka na miyak kawat-kawat na kaya gumana. Ato ni bokosong isa sample kay tulad kan kamaylay. Gumili raw ka tiga sannaton. Malagi Diyos pilih, sana, sin, agunun, taan marbuta, sana to. Ay man ito na, pamakupumaningan na rabun. Nagupo na kabal sa ako na, sin na to. Ay miyak man na to, natura to. O wala ki, isi ka tayo mga guru, inasiri yung kailan di benar. Ay pano ba ka daw pa na, gumiro ka sun na to, na mimuli lalan, okay to kita. Nah, hilang mga Arabi kaya kargniya na yan. Ano man dito nga pagkakad na, siya di mamasama ako kumanan, suwadla na, korotibo ka, suwadla na agiya. Di ka libutan na. Hindi ka makapakali, di ka pisudun suwadla butan na. Mata na kaya, karabay ni ka sa laga, na kailangan na masyeptan siya na ginautan, makaratutan ng mga payamikiran. Api ang ibuhi ang kaya, pagkakad na ako agaman na, dito nung matatabo siya ginaw na, ito nung mibubuo na, ito nung mipabusin na kaya mga adlaw, hurabi na. Sana, hindi kaya ako sana, di pa sana, pero kang buti na doon. La hawla wala quwwata illa billah. May harap na nabigay. At yung kadua ko niya. Matulog po kada-kada mga may kadua na ibarat yan. Gumilaw ka jannaton.
Mana jinnatun surga. Dapat ka di bawah jinnatun na surga jin. Nah. Kaya perlu banget kita ada pana ketika jinnatun minggu dia rending. Nah, dapat kau gitu an'am ta'alihim, na'am ta'alihim, ay dasyan yan nakasubata. Dapat pagkada na suratul Fatihah kami kumiyatay. Kung makumanakan mo, tadaan mabuls. Nadi kan disumbayang nanti ka pabarakan ng mga ulama ini. Ay pinakakipat sa Fatihah na betul na Fatihah. Allah haula wala quwwata illa billahil azim. Mag-istighfar tanong kailangan tanong mataan niya. Udi tanong sige sa oras, nagkakal tanong malakal mo, pumatay tanong, ramig tanong miyatay, na inap ko ba sa tanong, Fatihah na Fatihah. Fatihah na Fatihah. Dia bidakan. Kailangan na tanong. Pagad tanong. So, kabati ako suratul Fatihah, siya ko sambayang, napadana ng mga sarat, bapiyakat, simbayang sa mga sanging buwarakata, na basta nga ba yung suratul Fatihah, di diterima na naman ba? Padana sa mga roon sambayang. Na pebu mi apas kami ako rupa na suratul Fatihah. Ito mga babapaduna, eto na kanayam. Tontang yang kita. Dia lah benar gumi dia kasih ustaz itu lah dia kuruk katolik aku pas yang dia ni kuruk. Sana aku manubah kawan. Mungkin dia ka sumanga pada bahasa na kuruk ka. Dia na di kumana di pakabatia. Makabatia mo jangan pagan ada pe okay siyo ko imam na de. Ate ginawa imam na ko siya kita pakabatia mo tsaka. Para sa kay punutag niya sa. Sa kay pakabida ka sa pakabatia ka. At ito taw di nga ginawa anak. Do ko man rin makakanay, ba't ako wala ka ka na saka dumatayaw mo. Why? Ay dapat sulutan no. Lagi yang kaya ako man, biga pa na do. Natay pakapugan na do ko. Nawid di kayo niya, akala ka magagal matay, ito na yung ka. Di ba na yung masyari ito? Di ka pira hikti ako. Baka parati ka, malaki lagi mitire na tika. Inna nila. Kaya tulad, iya to turo-turo kami ni ko. Inu putay, ini kagi na di kabili, makas baka do ati ang tanga. Udi na mo, tiyak sumya kita manatin na pala ka na sa ospital. La hawla, no diang dari tinggal tari mo bumiyat. Siya ito na piyak among sa. Ay kaya piyak among sa nang dali putay, kau makali sa di bagi budak uni dud na tikano, so piyak among sa ini. Ino gyud kuan. Apa-apa tayo na ba piyak among sa, piyak dali-dali anan. Asarad na malaka. Pangay mo kabang ko pala ko yung pingidaw ka. Eno ka man ito din sige nga mga ating yan daw tadi bigis ka pala ka baka matay. Baka maestro. Mata na kayo baka sa dagan. Ano ba siya para sa kape kabubulosan? Ay nga nakape kabubulosan. Kapag nilagyan ko na sa ka. Na miyari niya binas. Sumukmin na mabagar na tumo di sumadubay. Nga naman nila tayo di puwasa. Atay naman na rin nila kami mga pila. Dahil tabi ako kay bapa nila kakabutot ko di limba ko. Lagi bini sa lawas ako, chukay mo ka lagi kami militi-liti garew. Ikan na pamakod na ka, hindi naman ako video na ka. Auto. Nabob si par na uta kapi ako magulosa. Uy, na kailangan uta kabay sa mga pagariya. Kailangan na mulutin mo ki. O pamako kapag tali sa mali, pamako miyaka lang itanong magagama. Magitur na ako mariribat. Ngay radar, mata ang wala mariribat. Kuto talo sa Fatihah, ay ko nung edip sudia lipat sa miyaka lada lipat sa kaun. Di ko di pag-usay ng mga sunan na di nga tawid ko ng sunan. Kaya katawid ng sunan na toto. Kakasya taluwa puting duro. Tabi ako, nabi nyo ka na ito. Kaya ba naging puting siya kaya sa kami di pagilatan. At sala ko pinakapagkailangan. Pangana, tutaron na ka aso katugumpiya sa dunia. Gawi-gawi na ni kaluli-luli at tangila ko tayo gawi dundo. So katugumpiya sa dunia. Naayamala na so kapakapas sa ilang na mauri. Nasima pa palalam ko king gulalanan. Kada ba so kapagusayawon. Api ang langon tanong, buli-buli, langon alim, langon mau lebih, langon hati. Na ami ka dito niya pumulo na wallahi lazim kada bali agama din makapas sa agama. Na batalo to pungi langon tanong alim, nagtanong si Sambuya. Apa mera? Tentang mira pataan. Oh. Api ang langon tanong buli alim. Aya ko na suko king bulalan ko may tomata subuan wala. Ay dapat yo. So kay pumulalan nun, kada ba sa rami usay? Kau suka pa magusay na peso at man doon magusay ko agama. Di kau itaw ba ka to? Tinato ay nakapili na na mga mahali na dito tabling na pamra ka din maghigiti sa mga parting alin. Di matataw, di mga tao tutu. Allahu Akbar. Ini sen ya pan piyaka suldi pan sa. Dia nga tutup na piyaka suldi sa wajib. Ay kuriyan siya na basta boleh 100 na natutub ka. Ano kailangan sa kapangala ko fiqh, mga hukuman. Kami akargar na eh. Alam mo ko dito ay kuhan.
Marata suka tutubo. Adi ako mo ditutubo. Oke, dahil ako na di mo disumi nga ditutubo kan. Agi ame kabalo na kanya padusang bayang na kata mga lintano niya. Biya tuti simul biya di magada check yang mga hukuman. Nari niya pa sa sarat asang bayang di terima wala udah tutup ka. Nabupuno kaya tiruan na sunan lagi dia mati buru nangar kaya manu matas tas namanya bido. Mata aku pergi itu ruang sunat. Nabupuno kaya itu ruang sunat namanya bido utama kaya sama dia siya ama aku pia. Kuai namanya biya bido utama kaya aku pia. Nabuna tutup di kopia. Napupura ito naman, tiyak na kagina ni Sura, namiya video utar ka na sa huli ka doon ng mga kuta. Namiya lago. Oh, ay dapat yun. Suwaki suwapo ko siya ako Suna, nakatay sa mga bugutan. Nabasok tayo po siya. Ay buka taon-taon na Suna nakuha. Dito na ipaligot ko mga tayo, iptiro na Suna, kadi nga kataon iptiro na Suna. La hawla wala quwwata illa billah. Udi na 3 fingers. Ito talaga ko ganito na mga hukuman. Makanya sa lipsuba na tiga miya saya kaya nadaruakan din ya lipsuba. Mata anak eh. Yang ada kadali mga basta kaya tingin na lipsuba na dati wala kan. Kaya mga alim ay di ipagina pa ya. Kaya ako kumakan luto na piyagi ito ni kan siya kan mata ni wala kaya sana kan siya ba. Anyway ni pong makabats ka suwat ng ito nakataon na po suwat tawai. Ano ba ti wala pili may kana tani ka mapi kanitar. Kenapa marata cukan ditar? Kau tak pengusin harkan wagi pan tapi di paka dega na. Jadi paka dega. Ay na pengusin tanong na supaya importante mga ilmu, kaya importante fit. Kung takabos ang tagurutan natin kapakapsi mo di nga katawan ni kachimbo yan. Dahil ilmu. Bahkan makapunya ka tepe sokon dingat dali nga katawan. Kawaya pera kan isa kami din naligay ko sa 500, iyabi ko sa dia kata. Dahil ba pian kun ko sa wala utara sa 24,500. Iwayak eh. Dah. Ay taro lagi pa din dugatan lagi guys wala utala na si kakamo to de si kakanya utakuan. Ayos to na sumiyalo sa Quran paratian tanong. So Allah na laysa kami shay. Dari baratian dimi pagi barat so Allah. Pesadja kami kina nakaunsan. Uwid na so Allah na makapaliglig ayat yalo yan no para kasabuto ng mga to na malagi-lagi ko ism. Si ko kabutuon nangaran na malagi-lagi. O balagi daw sukad niyan. Ay paano niyan? Na so na baratian ka sa mga sifat yan. Rokon teman. Dia pilih kana to sipal di mata di gabteng. Soalnya na wallahu sami'un basir. Soalnya pa kan ko pa kay na upama ko soalnya di pa kan di ka perhatian ti bape mo kasi di pa magata di ka bukun gula. Na soalnya sila pinigil ng tangila na nilaw ka pa na ada tangila wala di ka buteng. Dia ngamay sa tangila wala doon na ano buto na tangila niya. Pura perhatian ka sa mga sifat. Laisa kami shay dari baratian. Sangat tema di kanu sana sudia soal utara na ko tibu ka mangudo. Mata na wala udia di kanu tenga. Ayat pa kanu na pili ka ko pa mati ada ko mabos ka taman yung pati ka. Na sumasa nga sa alima di mo di magilibit. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Bisuda na ka piyagi nga miya makalaan naman di ran daman ni mera sa doktor bani pula. Makita mata sa aktik pita eh. Kata syukuran na hadis na kaya sana dia ada kala sunat na daw manggil ba. Ay buka taon ka sunat na aming kapaniwa na sudip siwa ka na ipakilele ng ro na rin alim mele nga siwa kay. Subhanallah. Mata na kay may idingan mo. Kana ba marata ka mustahab suka siwa. Katawan ni ran ko. Di ka kana ba na mustahab na tuwan na malibalas. Ako tama. Na ayaw pag min nakaroon na giyan ko tuwa ilagay-lagay kan ko. Subhanallah. Mga bilang oy dali kana tagi no hosta na pa tilap kisusukan mo sa pumuting na mga sopi. Anyway kaya niya kana bibulr ka. Ano man ikapitas kita to mga ulama ini api ang kapugi kami na de. Ay kaya na ko naman ina pa natin natin sa mga sabog. Kaya mo bigay na rata bigay na natin talang nga na bugo inga. Naya di nga 5 bulan lagi bernadikap kumpari ka sa pagtaw. Dah wala quwwata illa billah. Ay dapat mo. Insyaallah. Bukan tadi wagi nga na tsaka may betul kay di kali ako sa di puro sa bayo. Social media na kay nawa kan kakita man nung lagu manisa. Ay man to ipundut ko mga tong natubod sira na. Ndu sila siya ko mana ay man apaganda dito no mamusok tanong mga kuan. Agiya nga ya. Ay man na niya na masail ko agama. Ibatad ng wala ka basta madaw na masailanan. Dahil ba dito ramit na mamatay, dito naman ko pa ito agama ini. Agi na masail na san mati temu sulangon-langon ay importante ko agama. Mga dekori kayo ribat.
Ada patah. Ada ini pangdor kau Nabi. Hingga kapan laksa ulangan taman sekep buku mo dahil tingin na suna sa ngayon kuan kasumba. Dah sana man kau may kumun. Lagi daw matigin. Nagutap sepuluh nga sa itu suna. Pabugay nga sa dari katira picture wi alim. Ini ka po pa ni pung dubi si alim. Jadi nga pa ka si alim. Allahu Akbar. Gupo na ya sisa. Ini kailangan makablan sa pumatiatan naman. Bapiap siya ito na ayak piti na Syafi'i. Nabati nga siya kaya di madhub sa Hanbali. Kuli na malik eh. Agi ay bukong bati na ka na Syafi'i. Dan siya kaya kapitya kaya na nga mupakaw ka. Kaya kabinasa ka. Buta nga ba? Din na wipirwa ka sa nga liyaw pa. Sabi siya lagi ka sakpit. Makaptido ka nung. Nagupo nga siya mupakaw ko. Makapiyan ko kaya bati. Nada. So sabad. Naawat. Pamakwaya Peter. Nabi na lagi din. So makasusubra namin yung video. Agi nga makarap na supay ang bublipaw mo sa pasbiyan. Video bisuto ka sa kami susuna. Naparudakan raw ta susumba ka sa patrapurgo da kadata na nga kabuban natin. Sa man yung mabibidyo, das kami mo sa suna. Ato na may sa tadi po at sa sumpay, alam niya kabububo. Dati din makakuha sa suna, kasi kabi na suna niya, agi susumpa ka na, tama sa patrapurgo da. Na umakalap pa suna, daw. Bantiya ka naman doon, so ito na iptiro na suna. Ada ini pang daw kao agama. Ay dahil din po na di pula siya kanya, gidi nakikita ka po po le, pwede ka cuma masjid. Siya kaya tabi ako, nabay na uptero, bayawa ni Juan. Siya kaya ni, mga iba na tabu eh. Siya kaya na daya kapitian, nagilagay tinangayati, nakapi ko sa diyamat. Na wadi ba eh. Oh, wajib, kenapa? Wadi ba? Nga tetap kurug na utakab ito naman. Lakas kaya pa sa buti. Oh, si Mabu siya kaya, tinadigi ka, sunatanan. Nami ako baka di pula ka sunat ako wajib. Ano mo ko siya madisun? Abi siya ko sung yakin niya sunat na yakap kilirak niya kanya wajib na tae. Eh bata para tiya siya. O mabusiya kini siya tiyak na siya ko sa wajib. Bayali ako mabuya kini dapat kubudok niya. Lagi din mo. Agi siya ko sa wajib di pa para na sa latihan. Ato ni suwa na ka. O mga siran. Mga dili nga kapigo isusuwi gina di mat. Na wala siya wala siya isusuwi siya nga ato kapigo siya di mat. Na may kaya kini na di ka kita di ka siya kita. Lagi dengan mau doa lagi, neno bisu punang yang ada banyak batawin na suku niya mo. Gimana kami sana adna alamirun ada ni simudinun. Oh, neno bis kita yang ada banyak cerwa ka bakatian lan oh. Mako sa tama alamin na sani jadi pakambin, isa-isa kami. Idala ko mo yung mga di simudin na pumunto kira. Agama ini. Grupo nga sa grupo nga sika ko sa grupo nabi. Na paimigilan ka. Ay ako no rabi na kadawat. Kada ba ni simudin na kana ba alami? Ba picture wala uta uruti kasi mo na sana, uruti kasi kaya kuan. Dah, ay pagunutan tan makina sa Quran ug sa hadis. Abu guys ada malagi dai tinwaya umat wahid sa umat. Kada ba umat ro na umat sina umat ro. Pakai sa isa antano so dito ni ka paguridakan ko mga tao. Asa na siya ka matao na dami pinuno ka. Apendo ka ba sa naginawain ka? Di mo ta pakititido ka siya man. Kasapu lang ka to, rin ka na, di ka mapatay o limang oto na, may patay ko limang oto. Eh, bata na ba kasi na gano'n? Napakinginaway ka, kadi ka mo umasukat ang margan. Di ka makapasa nga limang oto na, walang bukala ka na, nabuba sa nakaw na ka Di ka nakaraganan. So, giyag ini pang dawa ka ma. Ay, dapat yun. Giyag ini pang dawa ka ma. Sita naman doon. Pag ganyan na pag-ulan tanong na, yawitin mo ka na, kakurupa sa patiha ini, kapamagan na doon. Ustad, balang wala ka nakipang dawa ka. Ito na tajwid buwan. Na anak ka magdag-dag mo kada sa buto ka. Tapos ipang doon ka sa kana ustad, miya kayo tiluti ka buti, anak ka magdag-dag mo tika ustad siya dapat panangakan. So masahin ako sa alima kaya so para na mo blog. Mata na. Agi nga mga ustad, hindi ka tirukan, ay hindi ka pagamdala ka, pwede mo kutuban, sa nabagamdala nakataw na kanu ng tawo ni bil. Kata-kata kan so na makisaya ka priyo. Bata, ibu ka pagamdala niyan. Sibu siya yung takabot niya sa alhamdulillah na utak kami singaw na biatan ino na kamataman. Gila ni sekreto mga ulama. Naya panubat saka Abu kataw niya na Ahmadu wa salli wala rasulil karim. Kenapa kana ipsi para bataw di pagamdalaan? Uwi na utak pagmin na nagya mo tuwa ayam anani na utak ibigay tanong tingin ito so. Mga ulama so ka ulama ikiran. Na pagad tanong kiran agi ginan ibili yung nabi ayam anani na salian tera. Ada nabi. Ada kasi ito siya nabi. Nadad na ba si Utsa kaya Quran, ibatad ng wala ka. Wa kasi niya may tiga-tiga sa engineer. Muli na torne, tabi ako ba ng engineer ako torne siya.
Profesor pernah sa UP, dayangan kuan. Nagyan nga English sa Quran. Napakit mana yang na English, nagindo po ng English. Nang video akap mendero na usualim. Akakisabuteran nun. Miyak kautotan na video niya. Mas matindi akakisabuteran na uta. Ali mamiyaga na siya wala. Naisibut siya ng Quran sa mga ulama. Napakalata, iba tati pamana ugu ko at tawin niyo. So argo mga ulama. Ang tama pa padulog na ilam mo, nang beloy sa mga ulera na mga padiin. Iman to, iba ka bugtuglaw walim, na mga siya to, di pa magidula na rin may, ini senyo na sa ulo, di pa ang bulo-bulang. Mata anak atawanan na, di so tayo bulakan na ulama, nakati, so puro ulama. Agi yung buti siya ito, hindi pa gusto rin, tabo yung ginawa, baka yung sa tago mo. Lagi yung tama kasi tao na, tagumaan niya ng rumal. Dia pegi itu na sa pakadang ta eta paparatian ni wala nga sa upa ko na sa upa ko ni bubumi-ubu. Makakapira karon sa sekreto. Kapag dulu. Api aki wa hari ulama mi agada ko ga manino ko di pu makinig. Pagada daw so ga maka adna mabturu yan asar kay bulan na kana kebekas pa ni pero iptugo biya sa dunia buri gawi. Kasabo pa ni kaswata ka wallah. Nagyi mga pagari ko mga loksakan mga pagari ni kay kailangan makaparang tinuri. Dudan tanong ayat tanong di panwa tanong tunay kaswatu wallah na ba sunay kaswati mulbi tabi ako na ba tunay kaswati ustad tunay kaswati imam kaya man to dito di panwa tanong swalla di ba tanong man kaya tati wala aya kada lang mapaparati ya wa hum musyrikun nakada lagi na mga panan nakutok na isap na nakapanakutong tayo na di panwa tanong so adu wallahu ta'ala lagi di manusia api kita una to dali ka maswat na sana maswat ka swalla Agi nga manusia na di buku suwata. Suwata ka na kayo betul ba ka suwata. Nah, niya karga na suwat na manusia ini. Tapos nga man gawin na pugi nga sa ibu. Nalapasin nga bagay katina po kataya. Kaya rarang tangan yan. Dito na gawin na pugi na ka. Nalapasin nga bagay kaya ano nga suwat nga mo. Suwat nga suwala. Miya kalibulbudo ka suwat nga wala. Asar kay klasa di nga galbuka. Nagito pa na uta kapag na daw na sugay nga panwala. Api ang gusto ko yung nakakapi ka po katama ka na wallahi lang yung maduna naka ilang madalaw na di po makatama ka bupagin sa bulong. Ang baka naman ka sa hospital na bupagin ka na wala na bibo hindi ka taam. Sobrang sapat ang bundulo ko. Kaya nung ako tapisan na doon. Hindi na tutukit mo na ko tako. Bumuli pa doon. Napiyagi mo na po katama ka na mata nga isa na nalim wala di ka magdam. Karena may buwa kataon na kalimon sa kamilyo na may masaka sa tramaya ka na sa karong buwan miya tayo. Agi ibu kata nak kalimun ini kalimun wala siya kaya kami akan cerita umiyak ang bilay. Gi kata unta na kalimu. Gi na epiterusan wala na kapang tiuba. Lalu di makapas na kaya ko. Pera may kata mo kay hindi mo hindi ka bidesa. Ba beda kini gi beda dulu tanaron. Aso sa ko pobri na dagtuli ko na may kata mo na bundi kay binesa ay. Ipetenya pa din. Nagito kasi sa kanada may ako sa Facebook. Di ako kata prili ako ni boni mga naluto. Kasi sa pasay na piyara sa ko kana apa ni duwag bro sa pamakapira kira na biya to ni sa da biuno para kususiya na garo may nala niya tay. Nawatay na dito eh mao kiti marata kira nakapakatamo ko to na wallahi katumudir na bani mga pani duwag. Nabiyan kaya ga na siguro duwag ko. Asara sisir kana piya kami ako bidi. Apiya lang ako bidi niya sa kami aporon. Nakada ako kana kami ako bidi ga. Naba piya lang na ako an. Sakit kada kanina po eh. Miyatay ka pa na miyak kapya kay patay na basta der ka so ka sen siguro do kay binasa agad. Mago to Singapore City. Gi kala ergo wagama. Malay ergo ni sukakan. Tito malay ergo ni sukakan. Apya kay miyatay ka pa na ini patay nga pa na ungos. Kada kad maka ka biudo ko wala utala ada ni pa na mo niya daka pa ka na wala. Ugi na sala ka sisira so tito wagama na wala ka adali mo ka wala sa pa surga ka. Ba piyak man ba usug-usug. Agi der ka sa wagama. Ama po mo ko malalmot na mas nalo kumala kay binasa ka. So gi kay importante agama. Importante man isuka pa namo. Ibutod ni ko wala. Kaso agama na importante isuka pa namo. Ngayon ko importante isuka. Bapya ka miyata ya siru. Wala mo na siru sa dunia. Pero sa tema na bayad na daw makadutang. Na asar ka. Ana agama ka na wallahi ka na adna chance. Kapakay ka mo ka wala. Asar ay ka na sa utan nga di ka pagagama. Abapya lang na tamo sa dunia na maya ko ka. Na basta mapukasan ka sa agama. Ano ka? Ay pinaka-importante ang first move tan sa kakatulog ka palito na dito naman sa agama. Giti keturon wallah. Gawi-gawi ini karon ya tangilan tanay wandi mat. Ya wala siya mattaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya kata na wallah.
Iti man ang ayat. Pe Anthony mo daw lang nasa sisir ka ko sa agama. Panggalubak na kasuway man niya na galubak. Kaya ka panggalubak na kamaswat sa wala. Dapat yo. Inshallah. Hindi kailangan napkubag siya ang galubak tanong. Kaya na tanong paningil mo kami nga di mo terima na wala. Oh, ikhlas. Apa ikhlas? Ay ako naman na ikhlas. Nasi ko sabar gumako naman ang laro iya wala sumada pa ini. Uy nayap tiro na ikhlas. Na panggalubak ka nakagiyong to galubak. Nasa maswat ka sa wala. Ay kadua. Ay mana na panggalubak na kasugalubak. Ay mana ni nasi ko ini kini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaso lang na simba na pala bid'ah. At iya tulos tayo, may bid'ah sa tanong, matal daw siya mga dua. Pakatanan niyo dyan. Lang na simba na lang bid'ah. Inong tabu, so inukita ng Nabi. Udukit yung Nabi na bid'ah. Nabasta daw udukit yung Nabi, na bid'ah. Ito na rin mga guru. Ay pakasalan ng surbang na simba na bid'ah. Na ayaw mo doon na bid'ah na sa pinggil mo Nabi. At tuloy-tuladan yan. Pitero Nabi SAW iza utawa na siya pura modula. Ila tu Nabi am yakam be su syarkan. Da bentu niya sa Allah. Alhamdulillah bentu niya sa Allah. Iza atas ahadukum bitunung tahditin alhamdulillah. Why? Iya tina am yakam be su syarkan ay budo sa alhamdulillah. Miya kaysa na sa kata ulama, miya kan be siya dito. Inachin tiga itu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ini sabda walim tito yang ta pitero ka. Ini waktu silaw ti Nabi dengan pamanaw ini bani wa tiga pihak kata dia kap silaw ti Nabi. Apa tinaka punro ti Nabi baka di kata pikir wala bitu sa orang pendiri kan yang pun. Pran di mana dia utak kap silaw na di makayon. Mari ba tahu tak tafsir. Dia na inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu kitini dari dan. Akhore dito kayo mapula. Ya wala sallallahu alaihi wasallam taslima. Akhore Ugayid, nagyang utati na kaya salawating ako Nabi na epitero Nabi nagibuwa pakambuan na alhamdulillah. Kasi ba ni epitero salawating ka doon ruuban ini suuban ko silawati. Maro na ba ako na ako? Ikatunay ka dua. Aw. Iya mo to ito kung ta sa kataw mabuwa ma di sunat. Kaya ko ba sa subo. Oh, kaya ko ba sa subo. Mga tulad din yan ayaw ba kasi ako na epitero Nabi na Rakat al-fajr khair min ad-dunya wa fiha. Gini so ano. Nasyan. Dua rakat as-sunat kung ano subuh na tumu adi dunia lamun mapapadul ko dunia. Nah, ya ko mariya sa kataw man. Allahu akbar. Sibaya dua rakat bisa lang kami hindi man. Allahu akbar. Tira pa kapat mo rakat, takan mo rakat kan mana dunia. Jadi guru. Wah, ya kada-kada kala. Biawal niya pakarakat. Ini sabi daw alim. Tingnan niyo kung kada-kada kala sunat ka. Tinakan ko baka piyaka bidyo kasunod tayo. Lagi malay ka na maranaw ay. Kira kay Peter na binadulgo na ka, baka na imisyon sa 50 ka na ka. Kaya ka na palapas ako sunong Nabi. Ay sunod sa nung Nabi binadulgo ka na ka. Na baka na piyaka pat ka na ka, piyaka na maka na ka. Dah hadis sa gatoon. Di mga tulad niya na. Hindi nakaginawa rin kami bubugo mga ulama na may beritaon. Iya kaya ako na kanabo pa kaburg, at kaya nang mabuburg. Ano yung kapwa kaburg, so mga ulama na, di kisay siya ko kadidog. Isa nung kisay siya. Ano kapwa kaburg, diyan kami ang gilibag ka namin, isong patuto amal. At ang gilibag ko namin, ino ang pitiro, so lang na simba na video, ayaw mo din video sa tinggal ko namin. Lagi tulad niya na diyan nitiro. Ayaw mo pisunatan, namin doon nakata, baka na misunat, sa 10 ka nakata. Naikadua, dia mata. Kami ko wala uta di ko ni karangit kami tinuli di mangdula. Abo ko ni karangit na timo kami mga din na pupawla tan siya. Ako siya sa dito. Kita botan. Oh. Nanti kami ka. Dia mat. Kaya ko dengan miya titi kasi na miya tiya ka suratul kahf. Na eba na niya wala. Miya ko mga bidan na miya bang. Allahu akbar Allahu akbar. Naman mo mga tawa ina na bisusunat. Ita na miya titi ru na misunat ada. Na bener dari ka sa so na so ay kapagbangan na sunat ro. Natigil mo na rin ikaw sa lipugo din mga bug. Mga bug ulam, mga lopis ka rin ipurat, kaya tama sa kung anong sira, di sunat somak na dito. Bago nga na kami ang sunat, na baka nung naipiya ka din. Kaya sumat rin, kaya betul ka di siya naman nakabu, wala ka ito na betul na di siya. Dah kadis sa uta, dah hadis sa uta, unaan no bang, ayaw buwa, sunat rin na, baka umaka, sa masalit na sunat ka din.
tahiyatul masjid. Apia sudah bila di mango tuba. Awang bodohan, dia kasul dah mama. Nani kapa kasul dah miantul. Dia kasul dah teka, dia sudah teka. Gitu. Bukan ni kalian kapa kasul. Sama segitu. Nah, jika bangun tu, tak masa dia ada nama kasul sa 2 rakaat. Apa yang tadi mango tuba? Kenapa kami kamu biar bangan atau miti kerja nanti Allah maka pasal magban kami sudah kamamu. Tidak kau tu buat saya dan kami kami kan ini sudah takuan. Lagi til minggu lebak sa sungat ayah kata ni nama tutur. Wagi ngai minggu lebak sa bidat nambas if kegudu o ayah mana ni nama sikube no setan di beradusa. Kaso lim beradusa. Nama kata ru na tubat kuan la lagi ngai minggu lebak sa bidat. La saya pipikan dan sekali dem. Diptubat kuan la atina kitu-kitu sama. Ya kalau tidak nak kasul teh sangat nak tebu. Udah na luhur berdiri pama berapa pembicara yang mga ulama. Dah akbar. Tina ngayon ano na miya ko kapit sino mga loko sami. Sekarang kita tina mga bagu na mapakabur ka kaya burga kami sa arawan mga ulama mga bagu. Nagiyat sa kami ang mga bagu. Nayakapit kami sok pito nabi na andi miyaw na ako nabi usiya po ka. At tina sunabi na sa kami mga bagu. Nabot sa kami mga bagu. Mga bugo no mga kami kaya kapit kami na sok pito nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay dapat iwo. Insyaallah. Ano saya kasawan niya ba mi saya butan tu karo kasawan. Kailangan nap kitu lah dengan umur 5 tahun usia dengan kitu lah di butan. Atau ni kedua. Kaya kebongan. Yang kaya kapag bang na 10 jumlahnya. Na isa niya din na dikau pakai bagaro pagudubila, bagaro bismillah, bagaro pangaralat. Ay kata suat pagbangon tani, suat takano niya. Piya kunyo kaya rakit tani mantud. Utabo sa korona, bakunyo kaya rakit na kikita ba tano kata mga 5 ikut siya. Nawala betul ni wakit adu dunia na nakisumiyang po kami. So hadis na di ka pa mga pawala kami adu siya hindi ka pawala ngayon. Ay di kali benar na kailangan makapangunutang na ba kaya pa nila kuwan nila. Ako po nga pakipula, guminaw ka kala taala tiga mo kala imam, kala rasulullah kala imam. Miya adu siya ka, adi kami makipula kay kala taala kala imam. Ay ka kukuha si kala imam na so kala taala na ipilibudo ka. Kaya doon nila ka na basta mau masuk benar na paratiyan ka. Laka na nga kala imam. Ay ako ka na utakala taala. Ay dapat ka. Kenapa tahu si makit po pala? Ay dapat kamu lubiyaw. Dia ini masuswa ini. Ayawan ang taapag bang a'udhu billahi minasyaitan bismillahirrahmanirrahim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahu akbar. Gini kapag bangatan. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar Allah. Subhanallah taala. Ibu tenay wala ini alisina. Kaya sombala. Benda ba sa tiro ulama. Natigalin niya taytan mata ka sa tanong makapida. O yung ako tiro apya so ka bismillah apya ka tayo gimana kini ka tayo. Apya ka kapatsilot ko nabi ni sa parero kami. Betul juga udar pa yan madar pa yan. Bos kami sa ibarat ka ako sa musabuti. Di nga kabot niya sa Quran nabo marata at tiya ti susuguna nabo ko pa kay mamumati ako sa Quran na tumataw sa Quran pugubugo abo mamumarata pugubugo. Nakbuti ako sa Quran na pugubugo bud siyo sa siya na rob tumat sa Quran. Lagi ya, ada kayak di anda kau ni asya, si kaya sudah masih, ada lagi itu mam. Ila miya kami seperti kami alhamdulillah tiga yang kamu kalah, makam berarti alhamdulillah. Pegudu bila kan, kalau nak suruh kan apa pegudu bila, kenapa saya tak berbangga? Ada lah hadis sana, ada besakan. Ay budu sana utang ni pangdu Nabi Allahumma rabbah lidawat tamma. Itu bu. Ay dapat yang mana kaya sawane. Kagi dalam tahu saya makasuk pak, dalam tahu di mangan pak. Nah, akhirnya kami sebut tadi, nak kesulitan saudara saya dikau yang 3D. Saya dapat ya, buatan itu saya 40 kali ada tanggutan. Insyaallah. Ayah mana ni anda? Mana ya tahu rasa? Tak boleh sama tabuntan. Mai itu lagi na pergiatan. Ibat ko Allah kau ditan ay agna kada debo siya pergiatan. Kailangan nakasabutan tan nakasasap kuting sa agama, nakapkegde mga sa ino sa budo ko bisari. Betul. Saya cakap kuting sa agama na. Ino pun cakap kuting sa agama na kapkilay ko na sabi mo ma. Ektiar ka amata ka sa na setan. Hindi ka pala agama. Agi nga agama na cakap kuting on. Laman na kami at titi mga ulama. Di nga mga ulama na bago ka to siya lima mabubuwas sa do ina pilo na kitab. Na langon na kitab na butian yan. Nasa ka na sisigising gawon ro. Subhanallah taala. Ngayon ito na, dito man naging tababay ka na. Kung man makaisigmati yan, kaumanan niya sa buti yan, tinamata na yan, kaumanan sa buti. Nagiyang kaya gawa na ang mga marumacay. Kaya sa kaput tayo na kapakabilang raw sa buti. Nagiti kapakaran yung wala. Di ka dimipagawa sa mga bidaat. Di ka dimipagawa sa lang na yung kerang ito wala. Ay nga limang galubok na sulangon na at kuben, wala ito karan nga si wala. Ay dapat iwo. Ay tayo makapunyad sa sumuli sa oras. Ay dapat iwo.